Konnichiwa minasan. Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Nining lisuna atong estudyan ang paggamit sa nominalizer nga mono o monoda. Pag-ekspresar og rason, sugo, paghandom o pagkasuko. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa miaging leksyon 45, imong nakatunan unsaon pagkombinar sa conjunctive form sa mga verbs ug ang suffix nga mono nga pasabot butang aron pagporma og mga bag-ong nouns. Pangalitan, ang verb nga taberu, mukaon, muporma kini og tabemono nga pasabot pagkaon. Ang verb nga yomu, mubasa, muporma kinig yomimono nga pasabot balasahon. Og ang verb nga noru, musakay, muporma nig norimono nga pasabot mga sakyanan. Niining lisuna atong tutukan ang mono isip nominalizer nga mokabig sa clause sa iyang atubangan, ma-verb clause man o ma-adjective clause man ngadto sa usa ka noun clause ug ipresenta kini isip usa ka butang. Kining matang sa sinultian kay common o colloquial nga gamiton sa isig ka pamilya, higala o sa mga tawo nga aduna kay impormal nga relasyon. Adunay duha ka paagis paggamit sa mono. Ang pirmiro kay nanto ka mono nya period dayon. Ang segunda kay nanto ka mono da nya period dayon. Kining da kay mao ni plain form sa verb nga des. Sa pirmirong sitwasyon, ang pasabot sa mono period kay rason. Tungod kay nanto ka. Apan sa laing bahin, ang monoda period adunay daghang pasabot. Depende sa kung unsay anaa sa atubangan. Adjective clause ba kini o verb clause ba kini? Ug kung ang adjective o verb clause anaa ba sa non-past tense o past tense. Atong tutukan ning duha ka kaso. Para sa mono, nya period dayon, pasabot. Humana ang sentence, usaray pasabot. Rason, tungod kay nanto ka. Ang mono diri mohatag og rason o pasumangil, pwede po nimo ekspresar og pagkadiskontinto ug paghandom nga abi-abihon o tugutan nga makapatuyang. Kining katapusang tulo kay common sa women's speech o sinultian nga binabay. Mutan-aw tag mga ehemplo sa mga sunod nga mga slides. Sa laing bahin para sa monoda o monodes, aduna tay 7 ka gamit. Ato ning tagsa-tagsaon. Ang pirmiro kay kung ang clause atubangan sa mono usa ka adjective clause. Kung ang adjektibo anaa sa non-past tense, ang pasabot sa monoda kay usa ka pagkakugang. Kananto ka gud ana. Pero kung ang adjective clause anaa sa past tense, ang pasabot sa monoda kay paghandom sa miagi o nostalgia. Nanto ka kaayo na kaniadto. Mao gihapon kung ang verb clause atubangan sa monoda anaa sa past tense. Ang ta monoda mo ekspresar gihapon og paghandom o nostalgia. Tigbuhat baya ko ana kaniadto. Apan kung ang verb clause anaa sa non-past tense ug gitumong kini ngadto sa naminaw, ang pasabot sa ru monoda o nay monoda kay pagmandar ngadto sa naminaw. Kinahanglan mubuhat ka o dili mubuhat ani o ana. Kung ang verb anaa sa tie conjugation, ang pasabot sa tie monoda kay gusto ko mubuhat og nanto ka. Mo-indicate kinig personal desire. Kung ang verb anaa sa non-past tense ug gitumong ngadto sa third person, bali siya, sila, di ba ang butang, ang ru o nay monoda mo-indikar kini og pagtuo. Siya, sila, mubuhat o di mubuhat, ana o ani, o ang usa ka butang mahitabo o di mahitabo. Og ang katapusang gamit kay usa ka special pattern sa ru monoda nga moindikar og pagkalagot. Nganong imo man ang gibuhat?
Basta ang timan-an sa monoda, ang importante kay imong matngunan kung ang clause atubangan sa monoda usaba ka adjective o verb clause o kung anaa ba kini sa non-past o past tense. Kung anaa ba sa tie conjugation, stative verb ba kini o nagsunod ba kini sa special pattern. Karon mutan-aw tagtagurha ka ehimplos kada usa niini. Sugdan tagtan-aw ehimplo sa mono period. Ang pasabot ani kanunay kay rason tungod sa nanto ka. Pangalitan kini nga dialogue. Nganong di man kamo palit og auto? Naze kuruma o kawanai no? Naze kuruma o kawanai no? Tungod kay mahal man. Takai mo no? Takai mo no? Ang takai usa ka i-adjective. Ang mono pwede pod move on ngadto sa mon. Labi na kung laki ang sulti. Takay mon. Takay mon, mahal man. Ang paggamit sa mono isip rason kay pwede pulihan pod sa particle nga kara. Takay kara. Apan ang kalahian kay ang mono mas adunay pagbati. Ang sentence matapos ra sa mono ug di na sumpayan og da o des. Ang sitwasyon ra nga ang rason nga mono kay sumpayan og da kay kung bahin kini sa subordinate clause. Sama sa atong sunod nga ehemplo. Tungod kay mahal, di ko mopalit og auto. Niining kasuha ang tungod kay mahal anaa sa subordinate clause. Busa mo gamit ta sa te form sa da nga mao ang de. Takai mon de kuruma o kawanai desu. Takai mon de kuruma o kawanai desu. Tungod kay mahal, di ko mopalit og auto. Laing ehemplo, ngano di man kamo adto gamit ang bus? Nande basu de ikanai no? Nande basu de ikanai no? Tungod kay budlay man. Fuben da mono. Fuben da mono. Ang fuben usa ka na adjective. Sa kaso sa na adjective ato kining gamitan sa verb nga da. Fuben da mono. Og ang mono kay pwede man move on ngadto sa mon, pwede po ta moingon og fuben da mon. Fuben da mon. Tungod kay hasol man. Karon gamitan tag past tense nga adhetibo. Ngano wa ka man katanaw og kabuki bisag kausa na lang samtang tuwa kas Tokyo. Doshite Tokyo ni iru aida ni kabuki o ichido mo minakatta no? Doshite Tokyo ni iru aida ni kabuki o ichido mo minakatta no? Tungod kay pirmi kong busy. Itsumo isogashikatta mo. Itsumo isogashikatta mo. Ang isogashikatta kay past tense sa isogashi. Itsumo isogashikatta mo. Tungod kay pirmi kong busy. Sunod nga ehemplo kay na adjective nga anaa sa past tense. Nganong naniudto ka mag-hamburger? Doshite hiru gohan ni hanbaga wo tabeta no? Doshite hiru gohan ni hanbaga wo tabeta no? Tungod kay sayon man atong higayuna. Sono toki benri datta mono. Sono toki benri datta mono. Ang benri datta kay past tense sa benri na. Sono toki benri datta mono. Tungod kay sayon adtong higayuna. Sunod tang ehemplo mo gamit og verb. Ngano di ka man mamahog tarong sa di pa ka mulakaw. Dekakeru mai ni naze chanto asagohan o tabenai no? Dekakeru mai ni naze chanto asagohan o tabenai no? Tungod kay balak na kung mukaon og lami nga bento sud sa Shinkansen. Datte Shinkansen no naka de oishii bento taberu tsumori da mo. Ang da usa ka verb. Datte Shinkansen no naka de oishii bento taberu tsumori da mo. Tungod kay balak na kung mukaon og lami nga bento sud sa Shinkansen. Verb example gihapon kini. Bisag init, ngano di man nimo i-on ang aircon? Atsui no ni doshite reibo o tsukenai no desu ka? Atsui no ni doshite reibo o tsukenai no desu ka? Tungod kay naguba man. Kushou shichatta da mono.
kusyo shichattan da mono. Ang nda kay usa ka nominalization gamit ang particle no ug moindikar pod kini og rason sama sa paggamit diri sa mono isip rason. Nganong nagtuon ka magnegosyo sa universidad? Naze daigaku de eigyo benkyou shiteirun desu ka? Naze daigaku de eigyo benkyou shiteirun desu ka? Tungod kay gusto man ko madato og maayo. O kanemochi ni naritai nda mo. O kanemochi ni naritai nda mo. Sunod na mga ehemplo kay mga women's speech o sinultiang binabay. Mogamit kini og desmono. Ang sumatotal gihapon kay ang desmono mopasabot og rason. Nining ehemplo ha, ang desmono kay murag pasangil. Karong uwahi, di kay kumukaon og kanon. Tungod kay gusto man kumaniwang. Sa hinapon, saikin wa hakumai wo amari tabenai no. Datte yasetai desu mono. Saikin wa hakumai wo amari tabenai no. Datte yasetai desu mono. Ang desmono kay binabay kayo pagkasulti og rason. Ang sunod nga ehemplo mo indikar og diskontento. Di ko makig-date ni Tanaka tungod kay wa siya'y auto. Tanaka-kun to wa tsukiai takunai wa kuruma ga nai desu mono. Tanaka-kun to wa tsukiai takunai wa kuruma ga nai desu mono. Ang desu mono dire mo indikar og diskontento. Sunod nga ehemplo kay mo indikar og pangandoy nga patuyangan. Mulakaw ta mag-inom. Panagsa, kinahanglan nga magpawagtang ta sa stress. Sa hinapon, nomini ikoyo. Tama ni wa stress kaisho suru no mo hitsuyo desu mono. Nomini ikoyo. Tama ni wa stress kaisho suru no mo hitsuyo desu mono. Ang hitsuyo desu mono dire mo indikar sa pangandoy sa nagsulti nga gusto siya patuyangan nga moinom panagsa aron pagpawagtang sa stress. Karon atong tukion ang monoda o monodes. Kung gamitan ang monoda og adhetibo nga naa sa non-past tense, mahimo kining ekspresyon sa pagkatingala. Kananto kagud anang butanga. Atong ehemplo, kadali ras atong pagkabatanon. Sa hinapon, seishun jidai wa hakanai mono desu. Seishun jidai wa hakanai mono desu. Ang hakanai usa ka i-adjective pasabot kadiyot ra kaayo unya mawagtang. Seishun jidai wa hakanai mono desu. Kakadali ras atong pagkahubin. Laing hemplo, katingad-an bas kinabuhi. Jinsei wa fushigi na mono da. Jinsei wa fushigi na mono da. Ang fushigi usa ka na adjective pasabot makahibugngan. Jinsei wa fushigi na mono da. Ka makahibugngan sa kinabuhi. Kung ang adhetibo ana as past tense, ang monoda mo ekspresar og pagpangandoy sa kaniadto. Nga ang usa ka butang kaniadto nanto ka. Atong implubahin kinis video game kaniadto nga Game Boy. Ang Game Boy makalingaw kaayo kaniadtos bata pa ko. Kodomo no toki, Game Boy wa omoshiro katta mono da. Kodomo no toki, Game Boy wa omoshiro katta mono da. Ang omoshiro katta kay past tense sa omoshiroy nga usa ka i-adjective. Omoshiro katta mono da. Makalingaw kaniadto. Napulo na katuig kaniadto, kining lungsura mingaw ni sa una. 10年前のこの町は静かだったものです。10年前のこの町は静かだったものです。Ang shizka datta kay past tense sa shizuka na nga usa ka na adjective. Shizuka datta mono desu. Mingaw kaniadto. Mao gihapon kung ana as past tense ang verb, ang ta monoda mo indikar og paghandom.
Kaniadto mo nanto ka ko. Sawa pa magsugod ang pandemya, kada Domingo, mulaag ko kuyog akong mga amigo. Pandemic ga hajimaru mae wa, nichiyoubi ni wa maishū tomodachi to asobi ni dekaketa mono da. Ang dekaketa kay past tense sa dekakeru, pasabot mo gawas, mulaag. Dekaketa mono da, mulaag kaniadto. Pandemic ga hajimaru mae wa, nichiyoubi ni wa maishū tomodachi to asobi ni dekaketa mono da. Sa estudyante pa ko, pirmi ko manihapon og cup noodle. Daigaku jidai, bangohan ni cup ramen o yoku tabeta mono da. Ang tabeta kay past tense sa taberu, mukaon. Tabeta mono da, mukaon kaniadto. Daigaku jidai, bangohan ni cup ramen o yoku tabeta mono da. Kung ang verb anaa sa non-past tense o gitumong kini sa naminaw, ang ru mono da mo indikar og pagmando. Kinahanglan mo buhat ka og nanto ka. Ining humagkaon, muingon kag gochiso sama. Mo ni greeting sinapon ining humagkaon. Sinapon, shokugo ni wa gochiso sama to you mono des. Ang you mono des mo ekspresar og pagmandar ngadto sa naminaw. Kinahanglan ka mosulti. Shokugo ni wa gochiso sama to you mono des. Sa di pa ka mosulod sa balay sa hapon, tangtangon una nimo imong sapatos. Nihon de wa ie ni agaru toki wa kutsu o nuide agaru mono da. Ang nuide agaru mono da usa ka pagmando, tangtangon una ang sapatos unya usa pa ka mosuod. Nihon de wa ie ni agaru toki wa kutsu o nuide agaru mono da. Ang sunod nga gamit sa monoda kay kung gamitan kini og tai conjugation. Ang tai monoda mo indikar nga gusto ko mobuhat og nanto ka. Sa umaabot damha, gusto ko nga mobiyahe sa laing-laing makalingaw nga nasod sa South America. Itsuka nanbe no ironna omoshiroi kuni o ryoukou shitai mono da. Pasabot sa ryoukou shitai mono da kay gusto ko mobiyahe. Mas emotional kini kaysa ryoukou shitai lang. Itsuka nanbe no ironna omoshiroi kuni o ryoukou shitai mono da. Sa ugma damha, gusto ko mahimog abogado ug moayuda sa mga homeless. Shourai wa bengoshi ni natte homeless no hitotachi o sapoto shitai mono da. Ang bengoshi ni natte sapoto shitai mono da mo pasabot gusto ko mahimog abogado ug moayuda. Shourai wa bengoshi ni natte homeless no hitotachi o sapoto shitai mono da. Ang sunod kay kung ang naguna sa monoda usa ka stative sentence nga gitumong ngadto sa usa ka third person entity. Siya, sila, usa ka butang. Nining kasuha mura kag nagdeklarar sa imong pagtuo. Ang mga batan-on karon kung adunay kwarta, gusto mo palit sa pinakabag-ong cellphone. Usa kini ka pagtuo bahin sa mga batan-on. Sa hinapon, Saiki no wakamono wa okane ga aru to saishin no smaho o kaitagaru mono da. Ang kaitagaru mono da mo indikar sa pagtuo sa nagsulti bahin sa unsay gustong buhaton sa ubang tao sa mga batan-on karon. Kung ano na kwarta, mo palit sa pinakabag-ong cellphone. Saiki no wakamono wa okane ga aru to saishin no smaho o kaitagaru mono da. Kasagaran turista nga moari sa Toronto, ganahan mo adto sa Niagara Falls. Toronto ni kuru hotondo no kankou kyaku wa Niagara no taki ni ikitagaru mono desu.
pasabot sa ikitagaru mono des kay gusto sila moadto ang mga turista ba. Toronto ni kuru hotondo no kankou kyaku wa Niagara no taki ni ikitagaru mono desu. Kung magpabakuna ka, di ka masakit. Sa Hinapon, wakuchin wo ukeru to byoki ni naranai mono da. Ang nai mono da ngining ehemploha mo indikar sa akong pagtuo nga di ka masakit kung magpabakuna ka. Byoki ni naranai. Wakuchin wo ukeru to byoki ni naranai mono da. Ang katapusang gamit sa mono da kay ang pag-ekspresar og kalagot nganong imo man ang nabuhat. Sa in-English pa, how could you X like that? Diin ang X mo ibutang nga imong gikalagutan. Ang pattern sa Hinapon kay ingon ani. Pirmiro mo ingon kag yoku, pasabot pirmi. Unya sundan nimo og anna o sonna, pasabot ingon anang butanga. Unya sundan dayon nimo sa X wo verb. Ug ang verb anaa sa ru form. Ang X wo ru mao imong gikalagutan. Unya tapusan dayon nimo sa monoda. Mutan-aw tag mga ehemplo. Kayano gud nimong makapamakak og ingon ana. Sa Hinapon, heiki de yoku anna uso tsuku monoda. Heiki de yoku anna uso tsuku monoda. Ang pattern nga yoku anna ru monoda mo'y makapahimog niini isip expressions kalagot. Heiki de yoku anna uso tsuku monoda. Kasayon gud nimo makapamakak og ingon ana. Nganong ingon ana mang lakiha imong pakaslan? Yoku sonna otoko to kekkon suru mono da. Yoku sonna otoko to kekkon suru mono da. Ang yoku sonna kekkon suru mono da mo ekspresa sa imong kalagot. Nganong ingon ana man lakiha imong pakaslan? Yoku sonna otoko to kekkon suru mono da. Atong sumahon ning lisona, ang mono isip sentence nominalizer adunay duha ka dagkong gamit. Ang una ka isip nanto ka mono ug ang ikaduha kay ang nanto ka monoda. Ang mono period kay kanunay mo ekspresar og rason. Pwede kini unhan og aditibo o ka verb. Pwede sa non-past o past tense. Apan sa laing bahin, ang mono da adunay daghang pasabot. Depende kung ang naguna niini adjetibo ba o verb ba? O kung ang adjetibo o verb anaa ba sa non-past o past tense. Ang adjetibo nga non-past tense plus monoda kay mo ekspresar og katingala, kadako ba, kagamay ba, kabarato ba o uban pa. Kung ang adjetibo anaa sa past tense, ang katta o datta monoda mo ekspresar og paghandom sa miagi, nostalgia. Barato na sa una, mingaw na sa una, ug uban pa. Mao gihapon kung ang nag-una usa ka verb nga anaa sa past tense. Ang ta monoda mo ekspresar og paghandom sa miagi. Tigtan-aw biya kog sinis bata pa ko. Tigkaon biya kog ice cream kada summer kaniadto, ug uban pa. Kung ang verb anaa sa non-past tense o gitumong kini ngadto sa naminaw, ang ru monoda mo ekspresar og pagmandar ngadto sa naminaw. Kinahanglan mo buhat ka ani. Kung ang verb anaa sa tie conjugation, ang tie monoda mo ekspresar og unsay gusto nimong buhaton. Gusto ko mo buhat ani, gusto ko mo buhat ana. Kung ang verb anaa sa non-past tense pero gitumong kini ngadto sa usa ka third person entity, sila, siya o kausa ka butang, ang ru monoda mo ekspresar og pagtuo. Nagtuo ko nga mauni mauna. Pangalitan ang tagaru monoda mo ekspresar sa imong pagtuo nga unsay gusto buhaton sa ubang tawo. Ang nai monoda mo ekspresar og unsay di mahitabo sa imong pagtuo. Og ang katapusang gamit, kung ang monoda mo gamit kinig special pattern nga yoku sonna o yoku anna, unya sundan sa verb nga naa sa ru form plus monoda.
ug kini mahimong ekspresyon sa kalagot. Ngano gud intawong ka? Og diri na human ang atong leksyon bahin sa mono og monoda. Salamat sa pagpaminaw. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Ganbatte kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka-break time nimo, balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimtig pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimashou. Otsukare sama deshita.